Dalay ko ng Dios mga kaigsunan ning mga taknas kautuhon. Yes. It's a big opportunity God has given me and this studio nga din atong mapatalinghugan ang pulong sa Dios. Ako nagpasalamat mga kaigsunan sa atong buhi nga Dios kay nakabalik mi karon. Din ang pulong sa Dios ipaabot kaninyo mga pulong sa mga pagdasig o mga pagampo. Kung doon na mo'y mga kailangan sa mga pagampo o mga kaigsuonan, makita na to diha sa TV screen ang among contact number. Just text us and if you need prayer, then we will pray for you. Atong mga kaigsuonan nga nagwali sa pulong sa Ginoo dari kumpleto among mga pangalan o among contact number. Pwede mo makatawag, maka-text, and if you need prayer, we will pray for you. By the way, we have our intercessors, global intercessors for the Golden Gatekeepers every night from 7 o'clock up to 9 o'clock. Global ni mga kaigsuonan o nagampo mi kada gabi niya nga time 7 to 9 sa atong sa gubang karon nga crisis tungod nining gubat sa Middle East, sa nasod sa Iran, sa Israel o sa USA. Kining maong gubat mga kaigsuonan, hinungdan nga ang atoang gasolina karon nagtaas na gid kayo. Ang di na may makagamit sa auto kay nga magmotor na lang ni kay grabe ang gasolina, no? Na kay 500 mga 5 liters na siya. So kini mo hinungdan nga ang atong nasod na kinahanglan sa mga pagampo. Ikaw diha nga naa kay panginahanglan sa mga pagampo, just believe nga ang mga pagampo dakog kahimuan. Amen. Ang Bible nagingon, the prayer of a righteous man is availeth much. Dakog kahimuan ang mga pagampo mga kaigsuonan uban sa pagtuo. Mao nga dinhi mga igsuon ang pagtuo mo hatod kanato ngadto sa tubag sa mga pagampo. Kaya ang Dios wala matulog, wala makaigsuonan na mahitag pilaw. Siya 24/7 nakita sa atong mga panginahanglan. Nanginahanglan ka diha o kayuhan sa imong lawas ang Ginoo makaigsuonan wala mausab kaniadto karon og sa palabuton. Hebrews 13:8, Jesus Christ the same yesterday, today, and forever. So before tamato sa pagpamanandong sa pulong sa Dios, let us bow our heads in prayer. Father God, this moment, Lord, we acknowledge your greatness. We acknowledge your presence, O God, that you are here, O God, at this moment, O God, at this very hour, that, O God, as we continue to have, O God, as we continue to hear your words, O God, through your servant, Lord, I pray that, oh God, you will move, oh God, the lives of those people nga nang tanaw niining programa. Salamat Amahan nga langit nun. Nga ikaw magapanalangin sa matag pamilya o Dios, nagrepresentar o Dios niining mga taknaa. Ginoo kami ampo kanila tungod kay nasayod kami o Dios bisan asa sila nga dapit. We know that there is no distance in prayer. You can, oh God, touch, oh God, sa ilang mga balatian karon. Imong hikapon o Dios ang ilang mga balatian
og salamat nga pinaagi Ginoo sa ilang pagtuo makangkon og kagawasan og kaayuhan. Kini among mga pagampo, mga pagpasalamat pinagi sa pangalan ni Ginoong Jesucristo nga among Dios ug manluwas. Amen ug amen. Yes. Ang pulong diri mga kigsunan sa sinlat ni Marcos sa New Testament, in the book of Mark chapter 2 verse 1 to 5 nagaingon diri paglabay sa pipila ka adlaw mibalik si Jesus sa Capernaum, mikaylap ang balita nga naa siya sa balay. Busa daghang mga tawo nga nagtigom didto hangtod nga napuno ang balay og nagdasok sila bisan pa sa adunay putahan. Yes. Giwali niya ang pulong sa Dios kanila ug unya adunay miabot nga paralitiko nga gidayungan sa upat ka tawo. Apan tungod kay nagdasok ang mga tawo dili sila makaduol kang Hesus. Busa bangaga nila ang atop tungod sa gitindugan ni Hesus. Unya gitunto nila ang paralitiko nga naghigda sa iyang higdaanan. Pagkikita ni Jesus nga dako ang ilang pagtuo, miingon siya sa paralitiko, gipasayo na ang imong mga sala. Wow! Pagkanindot mga kigsuonan tungod sa dakong tinguha, taliwala sa kining paralitiko nga gilahungan sa upat ka tawo, nangita gid sila paagi. Doon na sila effort ba? Nangita sila paagi nga makaduol sila kang Ginoong Hesus. Tungod kay nagpunsisok ang mga tao, dili sila maka-penetrate ngadto sa kay Jesus. Onya makigsunan nangita silang mga pamaagi. Ang ilang gibuhat, misaka sila sa atop. Ilang gibangagan ang atop, ilang gituntun ang masakiton o ang paralitiko makigsuonan pagtanaw ng Ginoong Hesus nga dako maning pagtuo ni kini nga tao ingon siya, tungod kay ikaw dako ang imong pagtuo, gipasaylo ko na ikaw og makaangkon kag kumpleto nga kaayuhan. Makigsuonan na magisgot gihapon ta karon og kaayuhan, no? Healing. Kaya mga tao karon nagkinahanglan sa kaayuhan, mga kaigsuonan gikan sa ilang sitwasyon nga nagbalatian. Igsuon dili sayon kung masakit ka. Madto ka ospital, dili ka pwede madto ospital wa kay kwarta, no? Dili ka pwede nga muadto ka didto wa kay pamasahe, mag-taxi, mag-commute ka. Naagyo involved yun na mga kaigsuonan, money, time, and effort. Kining usa ka paralitiko naa siya effort, no? Naa siya pagtuo nga pag makaduol ako sa kining Jesus nga ilang gituohan nga siya ang milagroso nga tao. Dili ba mga tao karon mga nagmilagro pod, gi Facebook nagpaila sila nga makaayo sila mga balatian. Uy, naaman sila yung mga kuan kining mga daghang burluloy. Oh, daghang mga burluloy unya naapoy nagtestimonyo mga kigsuonan nga nangaayo. Yes, naaman. Naay mga tao nga maka-perform og milagro apan mga kigsuonan dili nila ma-perform ang kalag sa tao nga makaangkon og kaayuhan labaw sa tanan. Ang soul nagkinahanglan og kagawasan gikan mga kaigsuonan sa sitwasyon nga diin patay nga paglaom. Mao nga mga kaigsuonan ayaw pagpakawalag paglaom. Ayawan ay mong paglaom. Kaya itong paglaom mga kaigsuonan matud pa sa giingon sa mga Tagalog, habang may buhay, may pag-asa pa rin. Mga kaigsuonan, mga kapatid, ang Diyos, buhay na buhay, nga nagmutubag sa atong mga pag-ampo. Mao nga, niini mga taknaa, ang gisgutan diri, may tungod sa kaayuhan
sa usa ka paralitiko. Giuluhan kini o giayo ni Hesus ang paralitiko. O imposible makigsuonan o maangkon nimo ang kayuhan pag dili ka motuo nga si Ginoong Hesus mao ang mananambal. Ari ba? Si Ginoong Hesus mao ang Dios. Tadihang nag-fasting si Jesus Christ dito sa Kamingawan, nag-fasting siya sa 40 days and 40 nights, makigsuonan, tinuod, gibati siya kagutom, kay wa lagi siya kaon-kaon sulod sa 40 ka adlaw, 40 ka gabi. Nagisgot makigsuonan ang Matthew chapter 4 verse 10, nga diin si Satanas miduol kaniya. Ingon siya, kung ikaw anak sa Dios, buhata kining bato nga pan aron matambalan ang imong kagutom. Unsay gitubag ni Ginoong Hesus, ingon siya, Satanas, ayaw tintala ang imong Dios ug siya lamay imong alagaron. Mga kaigsuonan, ang good news kay siya, mga igsuon, mao kung motuo ka nga Dios si Kristo, mga kaigsuonan na ay something is going to happen in your life. Na ay talagsaong pagabuhaton ang Dios sa imong kinabuhi. Subo lang pamalandumon tungod kay mga tao karon makigsunan, ilang gipakakamaliit si Jesus. Mayon sila nga si Jesus dili Dios. Tao lang na siya. Careful mo ana makigsunan. Kay dunay mga tao nga ilang ibrinwa sa tuwa nga si Jesus dili Dios, kay tao lang. Kaya naabay Dios nga mamatay. Yes, namatay si Jesus, pero wala siya magpabilin sa lubnganan. At bago lang nato handom ang mga kaigsuonan ang pagkamatay sa atong Ginoong Kristo. Pero gihandom na siya, gibuhat ni Ginoong Hesus kausalang once and for all. Mga igsoon, dili kada tuig mamatay si Ginoong Kristo. Ang uban kay kung Biyernes Santo makigsuonan kay si Ginoong Kristo namatay man sa adlaw Biyernes, pagka Sabado, pagka Domingo nabanhaw siya. Mga kaigsuonan, ang uban pong mga tao gikan sa Biyernes Santo kay namatay si Ginoong Kristo, ang ilang dagway pod murag pong namatyan. Murag namatyan. Naghandom lang ta sa gibuhat ni Kristo di kay namatay siya kada tuig. Ang uban mingon nga ayaw lakaw kay patay ra bang Ginoo. Basig paakan ka og kanang halas, walay Ginoo. Basig disgrasya ka, walay Ginoo nga motabang nimo kay patay ang Ginoo. Makaigsuonan, gibuhat to sa atong Ginoong Kristo kausa lang aron nga kita makaangkon og kayuhan og kaluwasan pinaagi makigsuonan sa pagtuo nato kaniya. Motuo ta nga si Ginoong Kristo makigsuonan ang Dios. Unsa giingon sa pulong sa Ginoo Juan 1:1, sa sinugdan mo na ang pulong og ang pulong uban sa Dios og Dios ang pulong. Yes, amen. Siya ang Dios nga mo'y atong manluluwas. Mga kaigsuonan, manluluwas ang Dios. The word Jesus means Savior. Ang Mateo 1:21 nga matao ang maong bata nga paganganlag Hesus kay siya ang muluwas sa mga sala sa mga katawhan. Manigingon siya ang kordero, mga kaigsuonan sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan. Igsuon ko ang Dios puno sa grasya kaluoy. Siya mga kaigsuonan atong tuuhan nga makahimo siya og mga milagro. May gagawin talaga si Lord sa buhay mo kahit anumang sitwasyon sa buhay mo ngayon. Kapatid, huwag kang magpakawalang pag-asa dahil ang ating Panginoon ay buhay na buhay. Mo tubag siya sa mga pag-ampo bisan pa lisod ng imong kahimtang karon. Lisod ang imong kahimtang karon. Naglisod pa ta karon sa atong ang atong kahimtang. Manigingon nga domino effect mga kaigsuonan, kay nagmahal ang gasolina, nagmahal tanang palitonon.
ang bugas mga kaigsuonan sa una nga tag 53, karon tag 63 o niya sa mga barangay na anay tag 70 ang kilo, no? O wala kay 70, di ka makaon og bugas. Oh, lisod ang atong kahimtang karon. Apan mga kaigsuonan, kung naatas kalisdanan, muduol ta sa Dios. Muduol ta kaniya, Ginoo. Ikaw man ang tag-iya sa mga butang nga akong gikinahanglan. Ikaw man nagaingon nga provider ka. Philippians 4:19, but my God shall supply all my needs according to His riches in glory by Christ Jesus. Siya ang atong provider. Siya ang magtagbo sa atong mga panginahanglan. Tingali wa kay bugas diha karon sa imong panimalay. Mga kaigsuonan, ayaw pagpakawag paglaom. Mabuhi ka tungod kay daghang mga pamaagi ang Ginoo. Just call upon the name of the Lord. Adihang magtawag ka sa pangalan sa Ginoo. Mga kaigsuonan, andam ang Dios pag-rescue kanimo. Naamang ka sa mga panginahanglan, mga kaigsuonan nga diin ka sa maong disgrasya, mga kaigsuonan, ang Dios gyapon naa makig-uban. Tungod kay ang safety is not found in the absence of danger, but in the presence of the living God. Mga kaigsuonan, ang kasiguruan wala sa akto sa maong mga panghitabo o maong disgrasya, apan ang kasiguruan naa sa presensya sa atong buhi nga Dios. Mga kaigsuonan, buhi ang Dios nga atong gialagaran. Buhi ang Dios nga mutubag sa atong mga pag-ampo. Mga igsuon, duol ta kaniya. Kay ang Dios nagaingon, duol kamong tanan na budlayan na bugatan kay papahulayon ko kamo. Come unto me, all you that labor, and I will give you rest. Kamong tanan nga nabudlayan na bugatan, duol kamo. Kay diha kaniya igsuon, anaa ang kapahulayan. Ang uban mga kaigsuonan moingon nga maluwas ka kung ikaw magbantay sa kasuguan, magbantay ka sa balaod. Mga kaigsuonan, ang kapahulayan o ang kaluwasan wala sa relihiyon, naa kay Jesus Christ. Siya ang dalan kinabuhi kong kamatuoran. Juan 14:6, ingon siya, ako ang dalan, ang kinabuhi ug ang kamatuoran, walay makaadto sa akong amahan kundi moagi kanako. Mga kaigsuonan, siya ang putahan, siya ang bridge of life, siya ang tulay nga makaadto ta sa tabok. Mga kaigsuonan, kay didto pagtabok nimo naa ang tubag sa mga pag-ampo. Kung ikaw mo padayon sa pagpangalagad, kung ikaw mo padayon sa pagtuo, mga kaigsuonan, Mateo 24:13, to those endure and to the end shall receive. Kanilang nga mulahutay sa pag-alagad hangtod sa katapusan, sila maluwas o sila makaangkon og kaayuhan. Igsuon ang kaayuhan, mga kaigsuonan, dili na siya pakyason sa Ginoo sa dihang aduna kay genuine nga pagtuo. Just a little faith, just like a mustard seed, mga kaigsuonan, nga ang mustasa nga similya gamay ra na siya, pero pagtubok pagturok ana mudako na siya, dako na mga kaigsuonan. Gihulagwa ang atong pagtuo nga kung kita mo tuo nga siya walay landong sa pagkabalhin, ang iyang pagkamanambal kaniadto karon og sa talabuton wala gyoy pagkabalhin, mga kaigsuonan. Mao nga ayaw igsuon pagpakawalag paglaom. Salig sa Dios, duol sa Dios. Dawata si Jesus Christ, ingon nga imong Dios og personal nga manuluwa sa imong kinabuhi. Nagapanuktok siya karon sa imong kasing-kasing igsuon. Yes, ang imong buhaton nga ilhon lang nimo. Ilhon nga, Lord, makasasala gyud ko, Lord. Sapagkat ako ay tao lamang, minsan ako po ay makasala. Lord, pasaylo ako. Muilata makigsuonan sa atong mga sipyat o sa atong mga sala. Kaya kung ikaw igsuon, dili mo ila, nagpaluyo ang garbo. Diin ang garbo, mga kaigsuonan,
Ingon ang 2 Chronicle chapter 7 verse 14, if my people who are called by my name shall humble themselves, humble. So umusta kay ang dawaton sa Ginoo kadtong mapainumsanon nga kasing-kasing nga kinabuhi. Mao nga mga taknaa makigsuonan, nagpadayon ang Dios mga igsuon sa pagpanuktok sa imong kinabuhi o sa imong kasing-kasing. Ang pulong sa Ginoo sa Roma 3 versikulo 23 nga kitang tanan nakasala og nakabsan sa himaya sa Dios. O nagkanayon sa 6:23 sa Roma, sanglit ang tanan nakasala og nakabsan sa himaya sa Dios, og ang suhol gikan sa sala mao ang kamatayon. So igsuon kitang tanan atubangan sa Ginoo, patay kita tungod kay kita makasala man. Apan si Kristo namatay dito sa cross aron nga ikaw ug ako mga kaigsuonan makaangkon og assurance of salvation, makaangkon kag kaluwasan. Ayaw pagtuon ng anang mga scammer uban makigsuonan nga kung ikaw mosulod sa among relihiyon, maluwas ka. Walay relihiyon nga makaluwas igsuon. Walay religion nga makaluwas. Ang unsay gingon sa John 3:3, gawas ko ng tao magpakatao pag-usab, dili siya makasulod sa gingharian sa langit. Makigsuonan, to be born again is not a religion, but this is one of the requirements of God. Except a man be born again, gawas ko ng tao magpakatao pag-usab, dili siya makasulod sa gingharian sa langit. Mga igsuon kitang tanan gusto ta matug langit kay kalibutan, grabe. Grabe nga kalisdanan, no? Grabe nga kalisdanan karon ang mga mag-uuma, ikaw karon nga mag-uuma nakita niining maong programa. Ang mag-uuma karon nagligating ang kainit makaigsunan way mahimong income harvest mga kaigsunan sa mga mag-uuma nga naman walay ulan. Oh, walay ulan. Pero nagpaabot gyapon na sila nga moabot ang ulan. Magampo ta mga kaigsunan nga ang uban maingon nga magbagyo punta kay aron nga naay ulan kay init kayo, no? Oh. O niya nanay bagyo mayon pod nga Ginoo ipalurang ang bagyo. ang uban maingon nga di kita masabtan sa Ginoo. Ang uban nagampog bagyo, nagampog ulan, ang uban nagampog pud nga dili mag-ulan. Pero ang tubagon dunay akong kauban ni siya nga nagampo man ko nga kanang dunay yung pagampo nga wala gitubag, no? Na nagdepende na makigsuonan sa imong kasing-kasing. Kung heartily prayer ang imong mga pag-ampo kasing-kasing, igsuon i-grant na sa Ginoo, tubagon kas Ginoo. Dinhi makaigsuonan nagpadayon ang pulong si Ginoo nga siya dunay plano, dunay nindot nga plano sa imong kinabuhi. Ang planos Ginoo sa imong kinabuhi nga tagaan kag kinabuhing walay katapusan. Gusto kag kinabuhing walay katapusan igsuon, ingon ang Juan 3:16, gigugma sa Dios ang kalibutan tungod ni ana, gihatag ang bugtong anak aron ang tanang mutog mosalig kaniya. Dili malaglag kundi makabaton og kinabuhi nga walay katapusan. For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believes on Him should not perish but have an everlasting life. You can have an everlasting life kung ikaw igsuon mo dawata ang among gitanyag, wa mi magtanyag karon og relihiyon, wa mi magtanyag karon igsuon sa among denominasyon. Among gitanyag mao kanang Kristo nga nabanhaw gikan sa mga patay. Mao kanang ang ubang tao makigsuonan wa nila tuohi nga si Kristo dili Dios, pero for us makigsuonan atong tuuhan nga si Kristo Dios ug manluluwas ug mao'y maghatod kanimo dito sa kinabuhing walay katapusan. Gusto ka kinabuhing walay katapusan igsoon, ang uban matud pa sa akong kining mga kaigsuonan sa mga Surigao-non nga mga igsoon, ingon siya nga kining ubang mga Kristohanon wala pa Dios, o niya dili mo tuog Dios, pobre pa, impyerno pa. Oh, pobre pa, di pa mo tuog Dios, impyerno pa. Oh, mao nga makigsuonan walay mawala na to kung mutuo ta. Nga
si Kristo gipadala sa Amahan aron nga ikaw ako makaangkon og kaluwasan mga kaigsunan. Atong buhaton 1 John 1:9, if we confess our sins, He is just and faithful to forgive. Kung atong isugid mga kaigsunan nga ikaw makasasala og nagkinahanglan kag kaluwasan, igsuon ang Dios mo pasaylo sa imong mga sala. Dunay usa ka debater akong na-encounter mga kaigsunan, ingon siya, kinahanglan nga atong sala isugid sa pari, kay ang pari ray mo pasaylo sa atong mga sala. Niya, ang 1 John 1:9, mga kaigsunan, ang subject diha sa maong forgiveness of sin, si Jesus Christ. Jesus Christ, ingon siya, if we confess our sins, He is just and faithful to forgive. Siya kasaligan o makatarunganon, siya ray makapasaylo sa atong mga sala. Kanang mga tao makaigsuonan, mangayo kag kapasayloan diha, walay labot mga kaigsuonan diha sa relasyon sa kapasayloan sa imong kinabuhing walay katapusan, nga naman makasasala gyapon na sila, tao ra gyapon na sila. Apan si Kristo, perfect mga kaigsuonan nga Dios, perfect nga tao, mianhis kalibutan aron nga iyang gibuhat ang iyang misyon. Menes siya aron nga tumanon ang kabuton samahan nga mga kaigsuonan siya gihatod ngadto sa kamatayon apan ang pulong sa Ginoo. Ang 2 Corinthians mga kaigsuonan nagaingon ang pulong sa Ginoo chapter 15 verse 1 and 3 nga si Kristo wala magpabilin sa lubnganan, nabuhi siya human sa tulo ka adlaw. Igsuon ang Dios buhi nga Dios nga atong gituohan. Mao nga karon isugid ang imong mga sala, just confess your sins because the Lord is knocking at your heart. And Revelation chapter 3 verse 20, behold, I stand at the door and knock. If anyone open the door, I will come in and sup with him. Ibisan kinsang mag-aabli sa putahan sa ilang kasing-kasing, ako musulod o makig-uban, makigsalo kanila. Mga kaigsuonan, ang Dios karon gusto kanimo nga maghatag og kaayuhan. Gusto ang Dios nga naakay relasyon nga mahimo kang anak sa Dios. Mga kaigsuonan, nagtuo ko nga pinaagi sa atong pag-confess diha niining kahanginan dinhi atong makita mga kaigsuonan nga ang Dios katingalahan nga Dios, kahibulungan nga Dios. Siya ang Dios nga mupasaylo sa atong mga sala. Walay sala nga mapula mga kaigsuonan nga di niya pagapaputiyon. Bisan pa akong usa ka amigo, ingon siya nga ika-40 na ang akong asawa. Sa ato pa mga kaigsuonan, na sa 39 ka mga kabit nga mga babae mga kaigsuonan. O niya sa dihang na kaplagan niyang kamatuoran, gibiyaan niya ang 39 kakabit niya, gibalik siya sa orihinal og siya nagmalipayon sa pag-alagad sa Ginoo. Nga sayod na ngano mga kaigsuonan nga iyang gibuhat na tug ganasayod siya nga human sa tanan. After all mga kaigsuonan nga diin kita nagmature na ta, dili mga tigulang. Kay uban maingon nga ayo kung tawag ang tigulang, may tawgon kuno mo kawatan kaysa tigulang. No? Ang maturity dili na siya mawala mga kaigsuonan. Dito ta sa maturity, unya nasayod ang tao nga og mamatay siya, impierno iyang padulngan. Mao nga akong biya ng akong 39 ka mga kabit, balik ko sa akong original, bisa akong original nga wa nay kuan kining bahaw na og kining ilok, pero bubalik ko sa akong original kay nakaplag man ko sa kamatuoran. Mao nga ang kamatuoran makaigsunan atong mangkaplagan, pinaagi sa pagsusi nato sa kasulatan, pagsusi nato sa kamatuoran, kay ang kamatuoran maghatag nato kagawasan og kaayuhan. Nining mga taknaa, wala laing buhaton nimo. Just believe and receive the Lord Jesus Christ as your Lord and personal Savior sa imong kinabuhi. John 1:12, sa tanang mituog midawat kaniya,
tagaan ko sila kagahom sa pagkahimong mga anak sa Dios. Once nga mahimo kang anak sa Dios, mga kigsunan, sisiyo lang kayo ang sakit nga imong gihambin karon. Ayuhon kas Ginoo, tagaan ka og kagawasan gikan ni anang imong kahimtang nga balatianon nga lawas. Tagaan kag kayuhan sa Ginoo. Mga kaigsunan, dili pa ulay ang tanan. Si Noah, nagwali siya. Ang mga tao uban dili mo tuo. Ang mga tao, mga kaigsunan, bugal-bugal ni Noah. Ingon sa si Noah, nagwali, puti, nagbuhok. O niya, nagbuhat og arka. Dito pagyod sa kinatumyan sa Mount Ararat, mga kaigsunan. O niya, ang kahimtang wala nagligating sa kainit. Kinsa pa bay na magbaha o walay baha nga mahitabo. Pero nagpadayon og wali si Noah. Ingon siya, pag hinulsol kamo, kay hukman sa Ginoo ang mga tao, mga kaigsunan, tabang magbuhat sa arka, sulod mo sa arka, kay ang kaluwasan nias pagsulod sa arka, kay lunupan o maabot ang lunop, mga kaigsunan, ang mga tao nagbugal-bugal. Ang mga tao, mga kaigsunan, kadtong nagbugal-bugal, nagbasol sila, kay maabot ang ulan, mga kaigsunan, grabing ulan, pila ka adlaw, pila ka gabi ang ulan, giabot, mga kaigsunan, dinhi sa ato, tingalig na yung nga duha ka adlaw nga kining sunsun nga ulan, wa na lunod na, diri sa kining along the highway sa Kauswagan, mga kaigsunan, lunod na kay diri. Diha sa kining MUSTP, lunop diha og naay pila ka adlaw nga kusog nga ulan. Kadto nahitabo, mga kaigsunan, nga ulan abit pila ka adlaw. O niya igsuon, miabot ang panahon nga ang arka ni Noe naglutaw-lutaw na. Og ang mga tao diha na naghinulsol og nimitawag, Noe, pasakya mi, kay mga matay kami. Ingon si Noe, dili ako ang nagsira sa arka ang Dios. Mao nga walay laing solusyon ning atong malisod nga kahimtang. Ang Dios, mga kaigsunan, ang Dios muhatag siya og tubag sa mga pag-ampo. Mga taknaa, mga kaigsunan, just receive the Lord Jesus Christ as your Lord and personal Savior sa imong kinabuhi. Wala inimong buhaton, ayaw igsuon, balhin sa imong relihiyon. Balhina lang ang imong kinabuhi, kay ang pulong sa Ginoo nagaingon, gawas ko ng tao magpakatao pag-usab, dili siya maksulod sa kinabuhing walay katapusan. Mga igsoon, ayaw usba ang imong relihiyon, usbon lang nimo ang imong relasyon nga gikan karon, mga kaigsuonan, sa dihang ikaw musugid nga ikaw og usa ka makasasala, nagkinahanglan ko kanimo Ginoo nga muluwas sa akong kahimtang. Nining akong kahimtang karon Ginoo, lisod nga kahimtang, dakong problema, grabe nga problema. Apan kung mustawag ka sa Dios, kung muduol ka sa Dios, ang Dios andam sa pagpasaylo o pagdawat kanimo. Usa ka scientist nagaingon, dili ko mutuog Dios. Nainkwento nako, mga kaigsuonan, kay dito siya sa ilalom sa kadagatan, ilalom sa kawanangan, mga kaigsuonan, wa gyud niya ma-encounter ang Dios. So, in short, ingon siya nga walay Dios, walay Dios. Sa dihang nagbalatian siya, gitawag siya og Dios, mga kaigsuonan, kay hapit na siya mamatay. Diha ang Dios ng milagro kaniya, giayo sa Ginoo, hangtod nga siya, mga kaigsuonan, testify nga dunay Dios di ay nga dili nato makita. Yes, wa ta makita Dios. There is no righteous, there is no perfect, no righteous, there is no perfect, no not one. O there is no one nga nakakita sa Dios, mga kaigsuonan, kay di nato makita ang Dios. Apan ang Dios nagaingon sa mga pulong, Matthew 18:20, where 2 or 3 gathered together in my name, there I am in the midst of us. Mga kaigsuonan, ang Dios niya karon, Espiritu siya. Ingon siya,
Mateo 24, mga kaigsuonan, Juan 4:24, Juan 4:24 nagingon siya, ang tinuod nga magasimba kanako, magasimba diya sa espiritu sa kamaturan. Ang Dios espiritu di nato siya makita, mga kaigsuonan. Ingon siya ang tinuod magsimba kanako, magsimba diya sa espiritu sa kamaturan. Kana mga tao nga magsimba sa ilang makita nga Dios, di na sila tinuod nga magsimba sa Dios. Ingon ang pulong sa Ginoo, ang tinuray nga magsimba kanako, magsimba sa espiritu sa kamaturan. Ang Dios, mga kaigsuonan, is everywhere. Anywhere, God is the omnipresent God. Mga kaigsuonan, ang Dios like a signal sa atong cellphone. Kung naa kay signal, makakunta ka. Kung naa kay signal, makatawag ka. Pero buwa po kay Lord, di ka makatawag. Pero atong i-recharge, mga kaigsuonan, moingon ta Ginoo, ikaw ang akong tanan, ikaw ang Dios nga akong tugyanan ni ini akong kinabuhi. Mao nga manugyan ta, atong itugyan ang atong tibuok, mga kaigsuonan, kalaglawas sa espiritu. Nga naman, kay wa manggod ta kabalo, wa ta kabalo kano sa kwa ang atong hinanaman kinabuhi sa Dios. Wa gyud makabalo nga karong sunod semana patay na ko, wa gyud. Kay ang atong kinabuhi, mga kaigsuonan, hinulaman lamang sa Ginoo. Maabot ang appointed time, munaktok na ang mga kaigsuonan, ang kamatayon sa atong kinabuhi, di ta makabalibad. Mao nga si Amos 4:12 nagingon, prepared to meet your God. Pangandam sa pagpakigatubang sa imong Dios. Nganong mangandam ta, gawa ta gyud makihibalo sa atong ugma. Dunay awit nagingon, I don't know about tomorrow, I just live from day to day. Nga naman, wa gyud ta makihibaw sa atong ugma, mga kaigsuonan. Mao nga importante mangandam ta. Mangandam ta, mga kaigsuonan. Kay nga naman, ang atong kinabuhi, wala ta wa ta mahibalo kanus akwaon sa Ginoo. Diya sa Bulwa, Divine Shepherd, nagwali ko, mga kaigsuonan, duhami kabuok nagwali sa yaning gihaya dito nga patay nga diin. Ang katong pastor mismo nga nagwali nako, ang outline niya gilupad. Gilupad. Paglupad iyang gikuha, morte hinungdan, giatake siya. Dead on arrival sa hospital. Unya kay gitabang naman siya, gidala naman sa hospital. Nya wa kabot sa hospital, patay. Ako nga ikaduha nga magwali, ning puli ko dito tindog. Wa naman. Gikuha naman siya, gitabang naman. Akong giingnan ang katong mga mga kaigsuonan sa nanambong sa haya. Akong giingnan nga di kita kabalo sa atong kamatayon. Onya, di po ta gustong mamatay, kay gusto pa tag mabuhi pa. Kinsa may magboluntaryo diha nga siya'y mosunod niining namatay. Huwag yun tayo magboluntaryo. Kay dili, mga kaigsuonan, sayon nga kining mahunusan tag kinabuhi. Wala, nako nga kining atong kahimtang kagabi man to, kining atong kahimtang karon kung mukalit burn out ang sipal ko, mao ra gyapon na imong kahimtang ka nga mag number 4 ka, or mao na imong kahimtang di ka magpanik kung mo burn out nga naa ka tubangan sa patay. Ang tao mahadlok og patay. Pero ang tao, mga kaigsuonan, dili mahadlok nga human sa kamatayon, judgment. Oy, nga pulong sa Ginoo, Hebrews 9:27, it is appointed unto man who wants to die, and after that is judgment. Gibutan nga tao mamatay sa makausa, o tapos niya na hukman siya, pinasikad sa iyang mga binuhatan. Dunay usa ka writer nagingon nga kung ang tao mamatay nga walay Dios o Kristo sa iyang kinabuhi, di malas. Di malas ang kinabuhi.
sa usa ka tawo nga mamatay siya nga walay Dios o Kristo sa iyang kinabuhi. Mao nga ikaw karon nga naminaw makigsunan, dili paulahi ang tanan, dili di malas makigsunan, maabot man ang kamatayon sa atong kinabuhi, dili di malas nga naman unsa giingon ni Paul sa iyang masulat sa pulong sa Ginoo nga for to me to live is Christ and today is good. Philippians 4:1-21, no? Ang kamatayon kadaugan sa dunay Dios o Kristo sa ilang kinabuhi. Mao nga ayaw kahadlok mga kaigsuonan sa atong giatubang nga crisis karon. Ayaw kahadlok nining atong giatubang nga kalisod karon kalisdanan. Kay nga naman maabot kining tanan mahuman kining tanan mga kaigsuonan. Ang Dios nag-andam og kinabuhing walay katapusan. Kinabuhing madagayaon giandam sa atong Ginoo. Ingon siya, in my Father's house are many mansion. Nag-andam siya luna dapit alang kanimo. Mao nga in order for you to be ready, mga kaigsuonan, just receive the Lord Jesus Christ as your Lord and personal Savior sa imong kinabuhi. Magampo ako alang kanimo igsuon karon nga ikaw abli ang imong kasing-kasing. Abli imong kasing-kasing nga mudawat kay Jesus Christ as your Lord and personal Savior sa imong kinabuhi. Mao ni imong mga pag-ampo. Ginong Dios, nag-ila ako sa akong kaugalingon nga ako sa makasala. Ginoo, akong gikinahanglan ang imong pabor o kapasayloan. Pasalo ako, Ginoo, sa akong mga sala. Makasasala ako nga tao og nagkinahanglan ako kanimo nga manluluwas. Hallelujah. Ikaw ang Dios nga namatay og imong gidaog ang kamatayon tungod kay ikaw nabanhaw ka gikan sa mga patay. Mao nga Ginoo, among tuuhan nga ang among mga patay nga binuhatan, mao kini Ginoo ang among hinusulan diha kanimo. Ginoo, nakasala kami, pasayloa kami. Og salamat Ginoo sa imong pagpasaylo. Salamat sa imong pagdawat. Ingon nga akong Dios ug manluwas sa kinabuhi. Nahimo ka na akong amahan nga langit nun. Og ako nahimo nimong anak Ginoo. Anak nga lalaki o babae. Lord, ikaw nagingon sa tanang mitog, midawat kanimo. Ikaw maghatag katungod sa paghimong mga anak nga lalaki o babae diha Ginoo sa imong atubangan. Ilista Ginoo ang akong ngalan sa libros kinabuhi. Kay ikaw nagaingon sa imong mga pulong pinadiyag kapitulo 20 versikulo 15 nga nabisan kinsang pangalan dili makaplagan sa libros kinabuhi, itambok siya dito sa linaw nga kalayo. Ginong Dios, salamat nga imong ilista ang akong pangalan sa libros kinabuhi. Ginong Dios, salamat nga imo akong gidawat, ingon nga akong Ginoo, ingon ikaw nga akong amahan nga langit nun. Ikaw, o Dios, mao'y nagpasalig og kinabuhing walay katapusan. Mao nga moduol kami kanimo og magatuo kami nga ikaw ang solusyon sa tanan. Amo ikaw ang giday gipasalamatan sa pangalan ni Jesus. Amen. Ikaw karon nga ana karon mga kaigsuonan nag-anto sa maong balatian, igsuon, mao kini nga tong buhaton. Magpaubos ka, motuo ka, igsuon sa dihang ikaw motuo. Dunay pagabuhaton ang Dios kanimo sa imong balatian, maangkon ang kayuhan, maangkon nimo ang kagawasan gikan sa maong sitwasyon. Magampo ko alang sa imong balatian nga ang Dios magahatag kanimo kompleto nga kayuhan. Unsa man ang imong gibati karon, hereditary sakit kanang high blood, ang high blood, traitor kayo ang high blood. Wa magpahibalo nga mao na kalit lang na heart attack ka, kalit lang namatay ka tungod kay high blood. Igsuon kana, bugtuon sa Ginoo kana nga bloodline nga naman kay ang Dios namatay para sa tanan, mga kaigsuonan, bisan pa ang hereditary nga mga balatian iyang
gibuhat na dito sa krus sa Kalbaryo. Ikaw karon nga nagbalatian, tingali makaingon ka, man of God, complicated nako. Wa na ko'y paglaom. Ayaw, igsoon. Ayaw pagpakawalag paglaom. Bisan pag complicated ka, ang Dios maghatag kanimo milagro sa imong kinabuhi. God is a miraculous God whom you serve. Siya ang Dios sa mga milagro. Mga kaigsuonan, imagine sa atong dugukan, sa atong sugilanon karon nga ang usa ka paralitiko gidayungan sa 4 ka tawo, o niya ang usa ka paralitiko giingnan sa Ginoo nga ikaw gipasaylo na o ikaw naayo na. Mga kaigsuonan, ang Bible nagaingon nakaangkon og kumplitong kaayuhan ang maong paralitiko. Ikaw igsoon, dili man tingali ka paralitiko karon apan naa kay gibati, naa kay complicated nga sakit. Mga kaigsuonan, way malisod sa Ginoo. May gagawin talaga si Lord sa buhay mo, kapatid, ngayon. So, just believe. Dawata o dawata ang kaayuhan kay ang Dios nagatanyag siya nga siya nagaingon, wala ako mausab kaniadto karon og sa palabuton. Hebrews 13:8. Mga kaigsuonan, mao nga ikaw akong dasigon, mutuo ka. Walay mawala niyong mutuo ka. Walay mawala nimo maghinulsol ka. Kung ang imong paghinulsol sa imong mga sala kinasing-kasing, then ayuhon ka sa Dios. Amen? Ayuhon ka sa Dios. Mao nga karon makigsunan magampo ko kanimo kay ikaw tingali na wad ang nagpaglaom. Igsuon, tawagami ingna nga man of God, ako naayo na tungod kay nagtuo ko ang Dios nga imong giwali, may Dios nga mananambal. Siya mo sa kaawit mga kaigsunan nagingon, Hesukristo ang mananambal. Hesukristo ang mananambal, ang mananambal, ang mananambal. Hesukristo ang mananambal, ang mananambal sa kahangturan. Oh, wala siya mausab. Kaniadto nanambal siya, nagbuhat og milagro. Ang first miracle sa atong hibaw-an nga ang gibuhat niya sa tubig, gihimo niyang wine, a pure wine. Makigsunan hangtod karon milagroso gihapon ang Dios. Guniawat nagingon, gamahanan ka, milagroso ka nga Dios, walay sama kanimo. Walay sama kanimo, gamhanan ka, milagroso ka nga Dios, walay sama kanimo, walay sama kanimo. Let us declare that the God is a miraculous God, nga mutuo ka, mga kaigsuonan, maangko nimo ang healing touch from the Lord. Magamputa, balaan og mahigugmaon na mga Dios. Lord, nagatuo kami sa imong pagka-Dios, pagkadako nga Dios. Dako pa kay sa among gihambin nga mga kasakitan, problema, o among gisagubang Ginoo nga mga problema karon among itugyan o gisalig kanimo. Kay wala kami, o Dios, mahimo kung wala ikaw. Mao nga karon nagatawag kami, ikaw nagaingon, call unto me and I will answer you and show you great and mighty things. Oh, salamat Ginoo, yung mga pulong Jeremiah 33. If we call the name of the Lord with a humble heart, Lord God, ikaw, you will incline your ears in our prayer. Right now, in the name of Jesus, I pray, oh God, nga bisan pa, karon nga, Ginoong Dios, naa sila sa maong nagbalatianon nga kahimtang sa ilang lawas. I rebuke in the name of Jesus, nga pinaagi sa pangalan ni Jesus. We can, oh God,
have a complete deliverance from all kinds of diseases and sicknesses. In the mighty name of Jesus, Lord, salamat nga ikaw ang Dios nga mananambal nga moayo sa balatian, ug salamat nga giayo mo ako. Salamat Ginoo sa kaayuhan, salamat Ginoo sa kagawasan, salamat nga ikaw ang Dios nga mananambal sa akong gibati nga balatian karon. And by your stripe, O God, we are healed. I am healed in the name of Jesus. Ug salamat, dalaygon ka, pasalamati ang Dios, nga ang Dios naghatag kanimo og kaayuhan karon. Ingna, Ginoo, salamat nga giayo mo ako sa pangalan ni Jesus. Dawata ang kaayuhan. Amen ug amen. God bless us all. I will praise the name of